Hello, maayong buntag, December 2, 2024 mga ka-Unation. Nanta i-share ko mga ka-Unation no samtang natay gitiwas diri sa to ang kuan. Trabaho diri ah. Ingon sila ba kana daw ang atong mga pangandoy, di daw nato na siya makuha. Di na madayon og kuha ba kung dako na tag edad. Ayun pa sila babag naman ang edad ay nagsugod sa imong gusto di pang buhaton. Kung dako na kay edad o tiguwang na baka idara na. So kana siya di ko motuana mga ka-Unation. Ngano man na adyoy nagpatunay gud. Bisag tiguwang na ka, idara na ka, makuha gyapon nimo yung mga pangandoy. Kay kanimo gud mao ni kasagaran na nahitabo diri sa tuang society. Nga na sila yung mga dreams sa mga pangandoy pero di nila masugdan na tungod lagi kay ilang edad taas na. So mao po na culture nato no gitanom sa tuwa ba nga murag mababagan bitaw ta sa tong gusto buhaton kay atong edad taas na. Pero for me di na siya tinuod mga ka-Unation na jud mugtuan na. Ano kay ingon ko ana tungod kay na may nagpatunay ana. Bisag tiguwang na sus ni successful gid gihapon. Kana di nato na siya matago nga realidad. Kay kana mahitabo na diri sa tong kuan society. Suma bagod kana atong ginakaon bitaw nga panda sa Julie's Bake Shop. Ang founder ana tiguwang na nag-start ana nga negosyo kanang bakery nga Julie's Bake Shop. Kailan man siguro mo ana si Tita Julie. So kanang Tita Julie sa Julie's Bake Shop, dagnay na siya. Or nickname ba kay ang nagtukod man jud ana si Julia Ganjungko. Kung mo kailan ni Julia Ganjungko man ay founder sa Julie's Bake Shop in which kung wa mo kahibaw tiguwang na siya nag-start ana nga negosyo. Asa man saon man niya pag-start og sayo nga daghan man siya mga tulubagon, pareha gud na sa tuwa gud, no? Sagang sa tuwa di jud ko start sa tong gusto kay daghan man tay mga tulubagon po, daghan tay mga obligasyon sa kanang bata pa. Pareha ni Julia Ganjungko or Tita Julie. Daghan kay siya tulubagon sa una katong bata-bata pa. Liman ka nga nagud siya kuan mga anak kita eskwela. Daghan siya mga anak kita eskwela sa iyaha. Daghan siya mga anak na iyang kita eskwela. Liman ka unom ka buok imong eskwelahon ng mga anak, di na basta-basta. Pero kani bitaw siya naabtan lang sa katiguwang. Wa gyapon siya ni undang surrender sa iyang pangandoy sa unang panahon nga mo successful. Ang asawa pa jud ani or yang bana ni Tita Julie or ni Julia Ganjungko nawa pa jud panawad-an pa jud trabaho sa gitrabahoan. Asa man nimo na pag-start sa imong negosyo or journey na imong gusto or dream. Mao nang naabtan jud si Tita Julie og 50 anyos. Kahibaw ba mo mga ka-Unation, 50 years old na nagsugod si Tita Julie sa pagtukod anang gitawag na Julie's Bake Shop. Kantin nam gyapon siya nagsugod sa kuan Pildakan. Familiar magpildakan, usa ni siya ka factory sa Ratan. Dito ana may kantin. Dito siya, may bakante nga kantin ba? So ni try siya dito sa iyang gusto maligya siya dito og mga pan pero di pa siya tigbuhat kay malit ra man siya sa gawas og pan din niya ibaligya. Ito nagsugod sa Pildakan mga ka-Unation no. Kining istorya ni Tita Julie. So ato lagi makita, di jud lagi ginabuon rason nga tiguwang na ta di ta mosugod og execute sa atong pangandoy. Pero karon bata pa ka din wala kay mga obligasyon tulubagon, okay ra. Pero kasagaran lagi sa tuwa sa kapang giingon gaina. Daghan kay tay tulubagon obligasyon nga nagbabag sa tuwa nga di na mo execute, di na mo sugod sa tong gusto. Di para ni Tita Julie ba nga o karon nahuman niya yung mga anak. Eskwela, diha pa niya gisugdan iyahang dream sa life nga magkanegosyo. Tanawang Julie's Bake Shop karon. Kalat na sa tibok Pilipinas, franchise na, nagpa-franchise na, parang mahala. Tungod kay wa jud ni surrender ang founder nga si Tita Julie o si Julia Ganjungko. Kila edad 50 taon mga ka-Unation. Manay sinugdanan sa Julie's Bake Shop nga dapat maka-learn pud ta. Ganto, kung panahon na, kung butan naon, pwede na siya mo undang ba? Di siya mo start
man graduate na yung mga anak, no? Dapat mo-retire na pero iya gyapon gisugdan iyang gusto buhaton. Padayon gyud gihapon siya sa pag execute sa iyang mga gusto. Yung kwarta ato 19,000 ra may pagsugod sa iyahang kuan. Negosyo sa Julius Big Shop kanang nanadyoy kuan brand. Kay dito sa Pildakan manggod mga ka-Unison. Kita mo siya dito tao nga ni advice sa iya nga instead nga mamalit kag pan biligya diri sa kantin buhat na lang imo ha butangan mo brand. Ay naka-advise siya ba? Ato si Vicente Ruiz. Mao to. Daghan pa na pa sa KFC oh. Istorya sa KFC ba? Kentucky Fried Chicken. Ang founder ana Lucky baya nga deserve siya na successful dako na yung edad. Pero lahi to yaha kay sige mo siya try good sa bata-bata pa. Sige siya testing na pud ba pero wa gyapon ni successful. Hantod niabot ang iyang edad na taas na diha pa jud na igo ba. Kumbaga diha na siya gipaboran sa Ginoo. Pero kani kang Tita Julie, kang Julia Ganjongko. Nag-start na siya katong dako na kay mao na mo lugar niya kay graduate na iyang mga anak. Anawa karon 400 ka pin ang branch sa kuan sa Julius Big Shop tibok Pilipinas. Kita dagaman tay kaila jud pud good no or kita na siguro tanan na ay dreams ba na pangandes kinabuhi. Pero di pa nato masugdan. Tungod kay napatay mga obligasyon nga ginaatiman ron. Mana puhon ay lang jud nyo buhii inyo ha mga pangandoy. Kaya ang dream, ang pangandoy, regalo ra ba na sa Ginoo. Kung wa kay pangandoy na, murag kaingon siguro ta nga di kay ka pinangga sa Ginoo. Ngano man ang pangandoy regalo na sa Ginoo. Ang dream di ka na sa Ginoo dili na sa tuwa. Hinatag man na di mo trabahoon. Pangandoy nimo ikaw ra na kahibaw anak mga ka-Unison. Wala ni ikaw ra kahibaw sa pangandoy nimo. Then kung di nimo na siya execute tungod sa imong edad, dako na, then kaya pa sa imong lawas, kasala na ka na sa Ginoo kay wala nimo gi-work out, wala nimo gipaningkamutan ang hinatag niya nga regalo sa imuha, which is ang pangandoy. So dako jud lesson nato makuha ani kang Tita Julie mga ka-Unison kay kapang giingon dili ba siya ng edad para masugod kag mga bag-ong butang nga imong gigugma dili basihan ang edad o dili babag ang edad para masugod ka sa imong pangandoy o execute. Nara sa imong mga ka-Unison kung masugod ba kag dili kay imo man ang pangandoy. Di man na mo ang pangandoy imo man na. Kung karon bakante na ka, then taas ng edad execute na sa mga karon ingkod-ingkod tanaw ka ning video. Kung kay gusto buhaton diha buhatan na ay na paugma eh. Ayo na pag tinapulan diha execute sa imong pangandoy kay man pinaka the best na regalo sa Ginoo sa imo. Kanang mo tatak bitaw sa imong kasing-kasing, ma-aware ka nga nakay pangandoy. Sure ko nakay pangandoy diha. Higda ka da, ingkod ka da, tanaw ka ning video nakay pangandoy. Kung wa pa nimo gisugdan, sugdi na. Bahalag imong edad dako na, bahalag tiguwang na ka. As long as kaya pa sa imong lawas. So, man itong video karon mga ka-Unison, December 2, 2024. Busy kita karon nga buwan mga ka-Unison no, kay daghan jud tay pang iwas diri ah. Asa mo karon mga ka-Unison no, ayo-ayo mo and kung abot ka diri nga part sa video, daghang salamat. Bye-bye.